mao ni ang napulo ka lessons nga na-experience last 2025. Kumusta? Happy New Year. Unang adlaw karon sa tuig 2026. Ug karon pa day ka nakakita, ako day si Jonathan Humauas, usa ka negosyante ug dili ta maglangay. Ug ang una ini mao kining standby ka sa social media, gadget, pag-scroll o dili na to mabantayan. Makakita ta o mga advertisement sa social media nga kuno atong gikinahanglan. Mao na nga ang social media akong naobserbaran maka add to cart yun ka. Kaya nga bahin nga akong nakatunan sa tuig 2025 mao ang health is important. Importante ang atong panglawas. Health is wealth. Masakripisyo ang atong health. Importante sa akong nakatunan nga ang disiplina sa pagkaon, sa panglawas o oras sa pagkatug. Ikatulong nga bahin nga akong nakatunan sa tuig 2025, need na to og emergency fund. Para nako gikinahanglan gyud nato. Kitang tanan siguro mas maayo kung naay emergency. Tanan ang ato pagyong maaguman nga mga kalamidad sa atong kinabuhi. Mao na nga importante nga naayod tay pang backup, pang emergency. Ikapat nga bahin mao kining family concerns. Magkadagko ang atong mga anak, magkadagko ang ilang expenses to kastuanan, mga kinahanglan, taysan, magkadagko sa ilang kabuang o lima nga bahin nga akong nakatunan sa tuig 2025 mao negosyo dili permanenteng Pasko. Mao nga usahay sa akong pagnegosyo dili na to ika-aligar nga dunay hinay, usahay makatapal. Ug ang ikaunom nga bahin nga akong nakatunan sa tuig 2025 mao ang politics issue is affecting our businesses. Sa ako na experience ug akong nakatunan nga apektado gyud ang gagmay kung ang dagko apektado sad. Ug labaw sa tanan ang politics nga bahin magkagubot ug adunay mga isyu nga ilang buhaton o gamiton para pagbuwak-buwak sa atong katilingban. Nasud. Kaunom nga bahin nga akong nakatunan sa tuig rasyon sa atong isig katao. Kakanegosyante, tanaw nila naong kaong kwarta. Tinuod man sad, wagin sila kasabot ug unsa gyud meaning sa negosyante. Nga ang tanaw nila, dautan ka. Tinuod man sad, depende ra gyud na sa nagnegosyo kung asa siya ni pabor. Ug ikapito nga bahin nga akong nakatunan sa tuig 2025, Pilipinas minus gyud ang tsansa nga ang imong negosyo mo sustain or mo asinso. Nagyud sa gagmay nga walay patawad. Katunan grabe gyud ang atong sistema nga maglisod jud kag sustain sa atong nasod kung ikaw nagnegosyo. Gumikan kay grabe ang paak nagduma nga dili pabor nagsugod sa negosyo. Nga bahin nga akong nakatunan isip sa kanegosyante mao ang entrepreneurship is next to politics. Ako nakita ang usa ka negosyante mao gyud ang naa sa sentro, mao gyud ang na sandwich, mao gyud ang mosulbad sa usa ka problema sa usa ka nasod. Kasiyam nga bahin nga akong nakatunan sa tuig 2025 mao ang find a mentor. Sa akong experience sa pagnegosyo, dili gyud ikaw permi lang nga insakto. Adunay mga ahead pa nimo, adunay mga tawo nga mas labaw og kaalam nimo, naka-experience. Mao nga
Gikinahanglan nimo ang mutudlo. Pagpasalamat ko ni Kasusyong Arvin Orobia, kabahin sa grupo sa Kasusyong Malupit Group o effort sa among prinsipyo. Ug ang ikalapo nga bahin mao ang nga mo unwind diay. Ikinahanglan nato ang paghatag og gahin sa atong oras, reflect, pagkunaw na kung unsay maabot, pag-restart. Salamat sa pagtapos o comment kung unsa inyong na-experience pod sa kinabuhi. Manghinaot ko nga sa tuig karong 2026 mabulokon anagya pun kita sa maayo nga panglantaw, maayo nga panglawas, pangunahuna atong tabangan ang atong nasot nga mahimo kitang instrumento sa katarong sa kaayo. Happy New Year.